Pagsalisi sa usa ka bayot na huli cam. Cellphone nga iya sa tindahan ang nakawat gayud. Ani ang report ni Femari Dumabo. Gipangita karon sa Minglanilla Police kining usa ka bayot nga nakaputi og t-shirt, nagdenim pants ug puti nga sapatos. Nakuhaan siya sa sud sa usa ka butik sa may barangay Pakigni sa lungsod sa Minglanilla nga namili og t-shirt ug kaw. Gisulob ang kalo ug nakigistorya pa sa tindera. Sunod nga makita miduol siya sa usa ka gray nga estante. Dinhina nga pasimple nga dunay gipadat-ugan ang maong bayot sa gipili kunuhay nga t-shirt. Ang maong butang nga gipadat-ugan, cellphone di ay nga iya sa tindahan. Paspas ang kamot niini nga nakapunit dayon sud sa iyang bulsa. Dugang pa nga igo ra siyang namili og nananghid nga dunay kuhaon una mobayad, apan wa na siya mobalik. Kay di ay nakuha na ang 16,000 pesos nga balor sa cellphone. Padayong giila sa kapulisan ang kawatan kinsa na ilang anotadong mangsalisihay sa silingang mga syudad. Uban ni Jun Solon, ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak.